yeah, this is Shalom Chris Riffen from YG. What's up 2023? Let's spread the love and the positive energy. Ang pagbago nato atong sugato ng pagkabadlungon atong hipuson kay kinitanan para sa atong ugma atong ipakadag ang paghigugma. Ang pagbago nato atong sugato ng pagkabadlungon atong hipuson kay kinitanan para sa atong ugma atong ipakadag ang paghigugma. Kalimtan na to nako ang akong pagkasipat ug paningkamutan nako mahuman akong suwat kay kibaw ko mas gigamay mo na amo gahuwat kining kantaha magsilbi na ninya pasalamat ninyo nga naa mo walay buwas ang suporta mga barkada hasta bagong nakaila di importante gidaghanon maski pipilara basta maguban way kahuman ang katawa ug unta inyuhang sayop kailan tawa kapoy kaayo magsigi na lagan tiyaway hantud maabot na lang sad kuno sa away dili ko gusto ana mga abay munang magbago tanya mag-usab na mga kasakit ug kalakot kay kalimtan ta tara ipakatag ang paghigugma mga barkada turingan na nagpamilya ang pagbago nato atong sugato ng pagkabadlungon atong hipuson kay kinitanan para sa atong ugma atong ipakatag ang paghigugma ang pagbago nato atong sugato ng pagkabadlungon atong hipuson kay kinitanan para sa atong ugma atong ipakatag ang paghigugma. Wag ba mo ka matikod sa pila ka tuig nilabay kita kay gisugod siya na niid gitagaan taog lisod nga sitwasyon para kuno kita kay mas makaton nya mo pa huway ugma dayon kay bangon para mas muligon kung paras gahapon maning kamot para na atay makaon pamahaw paniudto ug panihapon nya atong pangandoy kay paning kamuton nya kana tanan natuan ang kabuton mga desisyon natuan ang klaruhon para dili na masama sa gahapon nya pildi diri ang una nga mapikon daghang toxic diri nga imong masugatan ug imo na lang did mahunog pasagdaan kay ug imo nang tubayan ang imong oras imo ra giusikan magbago nato atong sugato ng pagkabadlungon atong hipuson kay kinitanan para sa atong ugma atong ipakatag ang paghigugma ang pagbago nato atong sugato ng pagkabadlungon atong hipuson kay kinitanan para sa atong ugma atong ipakatag ang paghigugma naay mga butang nga mula bayra ayaw pagdahong nga magpabilin sila magpabilin rang leksyong gihatag ug ang mga sayop ay nalang ikatag ay na usba ug mahimong magusta pagbag-una kinaiya usba balika ang butang nga gimahayan ug pasalamati ang mga nakatunan nagbaguhan tanan sa tung pagbago ang uban nakalitan dili katuo mang istorya ang uban pinainsulto pero di tapada di ta patunto nya mga bait ang bagnako ninyo di ta musugot kutubra sa damgo oras na karon sa pagsineryoso at tuon tani atong mga damgo ang pagbago nato atong sugato ng pagkabadlungon atong hipuson kay kinitanan para sa atong ugma atong ipakatag ang paghigugma ang pagbago nato atong sugato ng pagkabadlungon atong hipuson kay kinitanan para sa atong ugma atong ipakatag ang paghigugma ang pagbago nato atong sugato ng pagkabadlungon atong hipuson kay kinitanan para sa atong ugma atong ipakatag ang paghigugma ang pagbago nato atong sugato ng pagkabadlungon atong hipuson kay kinitanan para sa atong ugma atong ipakatag ang paghigugma. Pagbago nato atong sugato ng pagkabadlungon atong hipuson kay kinitanan para sa atong ugma atong ipakatag ang paghigugma ang pagbago nato atong sugato ng pagkabadlungon atong hipuson kay kinitanan para sa atong ugma